Ka man lang nag-isip, di ka man lang nagsinta na kailangan mo ang iyong kinabukasan. Sila kulang ibinigay ang Eternity later. Basta ko nga mo dyan bubudo to. Di sa kumpul ni. Ito to gamay ako. Wa man di ko bugos ako kay bati ay gignaong daw. Baka bugos sa day. Dako pagawal. At ay. Wait. Lah. Si Batuli man ni. Uy. Boss Batuli, nganong ulam lang ka? Lagi ikan pag Christmas, New Year, kurot ka ng kwarta niya. Maon lang gininhabilin sa niaging tuig 2024. Maon lang ninhabilin ang sud, gipang inom na, gipang kaon. Mungot lang kog basura. Yawat lang po malimpyo ning atong tanang kabaybayan sa ato ang lugar. Dilihian din masura day. Wala lang taon kay Mauni nga na may kwarta gyud. Sikat nga vlogger na. Masura lang ni. Oh, lagi ka bantay bitaw to katong Batuli lagi. Batuli. Bato, bato sa langit. Bato ay langit. Maubos man ang gamit mo, basta makagamit. Bato sa langit. Pag nakabato ay langit na ang nadarama mo at wala kang pake ng gamit mo, basta makagamit ka lang ng bato at ng lighter mong may sindi. Sikat. Duya no. Ngayon yung pabutag lamita. Wala lang ito. Masura okay. Masura ni siya. Ako. Oh, Boss Batuli nga, kumusta? Kumusta man imong ang sa mo karon? Mao lang ni akong pangitaron, taon. Luoy na kayo, pero dili tantong luoy kay makasapi man ko niya kaning mga plastic baligya ko sa junk shop. Asa man nimo isod? Asa na batimbang dag balita? Aw, da ko ani export ni export ato Taiwan. Ah, mahal eh na day. Taiwan Mao ko din ni. na. First class. Mao din na imong negosyo ron. Oh, first Wala, class. wala di ka mag-vlog day. Ah, wala na kay sikat naman ya. Basta mo sikat na di na jud ta mag-vlog. Kami day ang imuhang idol mi nimo. Oh, Ya, nami nami hatag gamay kuan. Followers sa imo na nako. Subscribers. Tagaan ka na mo. Luya to ni. Idol ka na mo. Tabangan na to eh, luya. Sa Lighter. 2024, pretend na to ah, pero karon sa 25. Wa na eh, munit taglata. Plastic. Kanya ako. People change today. Manggi. Kuan jud ko kanang dili jud ko katanaw ba. Dili ko jud ko mangayo. Oh. Kani imo ning baligya. Nga nga shampoo usa ka package na shampoo. Balayo ay deliveran na sa Taiwan. Asa to? Taiwan. Taiwan. Dili ano pamasurang 2025. Ah, okay ra kaya, ang drugstore kayo, way shabu. Kasi na kani sa line. Ha? Kani sa line. Wala ko ana. Parehas sa sauna lang. Kaya ang ako ang ako tinarong gid ni tanan. Ya. Saman. Ngayon agi lami. Ah, agi Lagi mo. nakitaan ta mo no. Ah, ikaw. Okay. New Year ya. New Year day, tuloy. Oh, happy happy Christmas. For entertainment purposes only.